Maayong buntag sa tanan, daghang salamat sa matag usa nga niya diri sa GCAF physical ug even diya sa online. Maayong buntag, salamat sa Ginoo sa karong taknaa nga gitagaan na pud niya og oportunidad kahigayunan nga ato siyang simba ug makadungog na usab sa iyahang pulong. Magaduol kita karon pinagi sa pagampo. Amahan, dalaygon ka sa walay katapusan, ikaw ang Dios nga among gialagaran, amo ang gisimba, ikaw gayud Ginoo ang mapasidunggan karong taknaa. Ako mga pagampo nga ang kamatuoran nga among matagamtaman karon makabusog sa moang espiritual nga kinabuhi ug moresulta og kabaguhan o pagsalig diha lamang kang Ginoong Hesus. Akong pagampo nga imong balang espiritu mag-aabli sa among mga dalunggan o kasing-kasing nga masabtan gayud namo ang buot nimong ipasabot kanamong tanan. Daghang salamat sa ngalan ni Hesus. Amen. Padayon gyapon kita mga kaigsonan no sa ato ang series mahitungod diha sa libro sa Hebrehanon. Ani ana ato ang pagtagad karon ang Hebrews chapter 4 verse 13 to 16 ato ang pagbasahon. Ug sa atubangan niya walay binuhat nga natago apan ang tanang butang hubo ug dayag sa iyang mga mata nga kaniya mohatag raon niya kita og husay. Aduna man kitay dako og labawng pangulong pari nga nakalata sa kalangitan si Hesus ang anak sa Dios. Huptan nato pag-ayo ang atong pagtuo. Kay ang atong labawng pangulong pari dili usa ka pari nga dili mobati og kaluoy kanato sa atong mga kaluyahon. Hinuon sa tanang paagi siya gitintal sama kanato apan wala gayud makasala. Sa ingon ni ana uban sa pagsalig manuol kita ngadto sa trono sa grasya aron makadawat og kaluoy og makakaplag og grasya nga makatabang kanato sa panahon sa panginahanglan. Mo kani ang pulong sa Dios. Pasalamat ko ani nga passage kay sibo gyud kay ni siya nga passage sa akong sitwasyon tong niaging semana. Okay, katong wala nakabalo. Okay? Ang akong asawa mabdos sa ikaduha na mong anak. Lipay kay ko kay nanakoy junior, no? Lalaki, praise the Lord. Salamat di ay sa tanan nga mga nag-ampo. Salamat sa inyohang kanang pangaliya sa Dios, no? Kay dili sayon ang among giagian mga kaigsonan. Okay? Ato pa lang balik sa tagata mong history. Okay? Atong February, ni-text akong asawa nga niingon siya sa kuha nga positive siya sa kanang ginatawag dili sa kunili mabdo siya ba? Kay lahi na ra ba ng positive karon? Mabdo siya. February. Kung lipay kay ko, after one day ramatil nawang ra pud siya sa kuha. Siya nga bad news. Nagsubo kay sa kay abi niya nakuhaan siya kay padulong sa Calvaria panaog. Di ba? Naay feeling nga naay nang gawas og naay blood clot og siya doktor yang gi-assess to nga sitwasyon para siya nakuhaan gyud siya. Okay? Og for sure lang and katong pagkadungog ato sa mga wider group, nagbisita sila sa balay, nilag cake, nag-comfort sa mga. Nag-ampo pa. Kay appreciate kay namo nya. Ingon siya sa ka nga si Vina nga matota og clinic. Atong siguraduon para protocol man na, no? Sa tanan nga nakuan kinahanglan maadto gyud magpa-check up kung basig pa nabilin dadto. Og tinuod man naay nabilin. Nabilin pagyapon, no? Ang katong fertilized egg o murag roller coaster, happy, sad, happy na pod. Unya, few months ang nilabay, mo na po karon nga
akong asawa, natakdan, natakbuyan, aning sakit nga COVID, o na-isolate mi dito sa Mantikaw, uban akong anak sa Amira, June to siya, pagka July, okay na unta, nabot na pod ang August, nakaan pagid mi. Kanang gitawag nga second round na pod, siya na pod ang symptomatic, ako dili. So daghan kay mga giyagian, no? O katong panahon gyud, no, nga mga nakay na siya alas 12 o pakoy bis matulog na ko sige sagog ko to ana. Mo naman dayto. So 12 paingon sa 9 sa buntag atong September 10. Okay, monto yang labor og salamat sa Ginoo, no. Nakalingkawas na gyud, no, kaning ginatawag ba nga kaning ang bata o si Vina, napagyapon sila karon sa ospital, wala, I think karong adlaw magkita sa ilang duha. Okay? So, kana ba? But, katong nga time, no, nga, nahibawaan na mo, nga, mabdos, no, siya, grabe ang among preparation, o sa among preparation, siyempre, dili na kay parehas po sa first baby, no, kaya na may memorolog knowledge, o na experience, lahi ang nag-prepare me, dapat may gamit, lahi po ang among giagian ba. So, murag, niagi mi og lisod-lisod nga dalan, salamat sa Ginoo, pinaagi ra po siyang grasya, kanina naka-minister kay sa kwa, throne of grace, muni ang akong gipahimuslan pag-ayo, og muni siya ang nag-comfort gayud kanako, nga makalahutay jud ko, nining hagit sa kinabuhi. Kitang tanan, no? Isip mga Kristohanon, naagit tayo gatubang nga hagit sa kinabuhi gyud. O kani siya nga saad nga manuol kita sa trono sa grasya mo, kani ang saad sa Ginoo kanatong tanan. Og tagaan na sa tamo og background, okay? Sa kaning libro sa Hebrews. Kining libro sa Hebrews gisulti ni siya sa usa ka magwawali. Wala gyud gi-mention ang ngalan, pero ang daghan mga scholars nga uyon nga kani siya si Pablo. Tungod sa iyang pagkailado, wala na nag-mention siya ngalan, I believe, pero I think si Apostle Pablo ni siya, okay? Naghatag og encouragement sa simbahan nga uban kanila mga hapit na mubuhi sa ilang pagtuo, murag kabaliko na sa ilang daan nga pagtuo. Kaya apektado na ang ilang pamilya, apektado na ang ilang panginabuhi, apektado na ang ilang pisikal nga lawas kay naay paglutos. Naiuban kanila nga murag kuan na gyud, gamay na lagi kulang. Punong-puno na murag inana ba. So ang magwawali nag-exhort nga before sila mohimo og desisyon sa ilang kinabuhi, hunaw na sa pag-ayo. No, hunaw na sa pag-ayo unsay ilahang ginatawag ibarugan, consider it first who Jesus is, nga kaning inyong gituhan. O katong niaging Domingo, muni ang kinauyukan, no, nga wali ni Pastor J. No? Ang kinabuhing Kristohanon makita sa makununayong pagsusi sa pagtuo o panglimbasog aron mahimong matinumanon ilalom sa pulong sa Dios. No nga katong nisgutan na totong niagi nga naiuban kanila no wala makasulod sa katong yutang saad, katong illustration ni sa kani magwawali nga katong ilahang ancestors na iban wala makasulod sa yutang saad tungod sa ilahang pagduha-duha, sa ilang pagkawalay pagtuo, silang unbelief o tungod kay kulang og searching sa ilahang kaugalingon o wala sila makalahutay. So the same gyapon ang application no nga gusto sa magwawali sa Hebrews nga i-aplikar gayud no ang pulong sa Ginoo. So siya gayud ang imong pagtuo kung tinuod ba gyud kana kay ang tinuod nga pagtuo mupadayon, ang tinuod nga pagtuo mulahutay gayud. Nganuman nga kinahanglan man ta sa kanunay nga sa pagsusi sa atong pagtuo. Nganong kinahanglan man ta manglimbaso gayud nga mulahutay nining mga hagit sa kinabuhi.
Kay sa verse 13 muning gingon, ug sa atubangan niya, ang niya diya atubangan sa Dios, walay binuhat nga natago. Apan ang tanang butang hubo ug dayag sa iyang mga mata, ug kaniya mohatag raon niya kitag husay. Atubangon nato ang Dios, igsoon. Muatubang gyud ka sa Dios. And there is a judgment nga imuang pag-agian, humani ning kinabuhi. Kung ikaw mubuhi sa imong pagtuo, kung ikaw mo give up, you will also face God. Kita nga mga Kristohanon, we will also face God. There is a judgment that is going on after this life. Tanang butang walay matago, tanan nimong kinabuhi, tanan nimong mga binuhatan, dayag, atubangan sa Dios. Siya ang judge, siya po ang witness sa tanan nimong mga sala na buhat. Walay matago siya. So, matameme kita atubangan sa Dios. Kinsa man ang mulipinsa ka nato, igsoon, when we face God one day. Kinsa man ang mulipinsa, klaro man, kung imog yung susiyon ng imong kinabuhi karon, klaro man, nga daghan kay taog sala. Dili maihap, kinsa man. Og muna karon ang katubagan sa verse 14. Kay padayon sa ato kani nga verse no, Amos 4:12. Busa mo kini ang buhaton nako kaninyo, O Israel, tungod kay buhaton manako kini, pangandam pag-atubang sa inyong Dios. Nangandam ba ka? Basig. Maabot ang panahon nga magmahay ka sa imuhang desisyon tungod kay wa ka nakapangandam. Timani nga ang Dios nga atong atubangon igsoon, Ginoo nga balaan ug matarong. Dios nga balaan, matarong siya, puno sa hustisya. Ang tanan muhatag og husay sa iyang kinabuhi. Dili ni siya kanang usa nga klase nga Dios nga nasa pangunahuna sa kalibutan nga murag mo-adjust lang sa unsay kanang ginatawag nga standard sa kalibutan. This is the God who is holy and righteous. O buhaton gayud niya ang matarong to judge us accordingly. And when He judged, it is righteous, it is holy, because God is holy. He is the standard, igsoon. Muni siya ang ato ang tagaang pagtagad. Unya, si King David, sa Salmo 130 verse 3, kung ikaw, Ginoo, magatiman paunta sa akong mga kasalanan, o Ginoo, kinsabay makasugakod. Lord, kung imong ihapon ang akong sala, sukad pa sa akong pagka-consciousness, sa akong pagka-conscious sa sala, hantod karon. Di gyud ko makalahutay, Ginoo. Di gyud ko makalahutay si mga atubangan, Lord, di ikaw balaan, Dios, matarong ako makasasala. Dili gyud ko. Kinsa man ang modipinsa ka nato, igsoon, panahon nga mo atubang nakas Ginoo, kinsa man. This is a frightening nga butang, igsoon. Frightening ako. Sa ako pag-study ni, the more I study the Word of God, the more I learn about the holiness of God, it trembles me. Kinasayod ko, makasasala ko. O kaning ako makasasala mo, atubang ko sa Ginoo nga balaan, matarong og muhukom gayud siya sa sala. Aman atong kasiguruhan karon. Busa sa Hebrews 4:13 to 16 atong susiyon ang kasiguruhan sa pagtagamtam sa gisaad nga kapahulayan. Aman nato iangkla ang atong kasiguruhan. Simo bang kogolingon? Simo bang abilidad? Simo habang mga ministry, simo bang kanang ginatawag loyalty diha sa Ginoo, simo bang faithfulness diha sa Ginoo, nga kabaluman ta.
nga we are not loyal to Him all the time. We are not faithful to Him all the time. We sin. Mapakyas ta. Ama nato ni ang kalakaron ang kasiguruhan. Unsay kasiguruhan sa magtuto nga ato gayong matagamtaman ang gisaad nga kapahulayan. Ang langit. Muni ang katubagan sa pulong sa Dios. Si Jesus ang dako ug labawng pangulong pari. Siya ang atong great high priest. Diri nimo iangkla ang imong kasiguruhan. Si Jesus ang dako ug labawng pangulong pari. Unsay rason nga nung si Jesus ang atong dako ug labawng pangulong pari? Number 1, siya anak sa Dios. Nganong kang Hesus man dapat nato iangkla ang atong kasiguran. Nganong dili man dapat sa atong kaugalingon, nganong dili man dapat sa reliyon, nganong dili man dapat sa bisan unsa pang kanang butang nining kalibutan. Nganong kang Hesus ra gyud? Siya anak sa Dios. Now sa verse 14, ingon siya, aduna man kitay, meaning aduna man kitay dako og labang pangulong pari. No ang magwawali sa Hebrews, ang author sa Hebrews, iyang giingnan ang magtutoy kita mga nga nagtuo kang Kristo, nga nagsubmitar kaniya isip Dios o maluluwas. Si Kristo po ang ato ang pangulong pari. Siya ang labawng pangulong pari. Meaning bot pasabot nga si Kristo, ang labang pangulong pari kay ang tanan na may mga high priest, no? Timani kay ni sa gisulat sa mga Hudiyo. Kung umingon sila high priest, kasabot ba gyud na sila. Kita kinala pa nato i-explain ang high priest muna siya ang pinakalabaw sa tanang pari, no? Levite ni siya og once a year kaning pangulong pari muduol ngadto sa mercy seat, no, sa kanang Holy of Holies din. Siya maghalad og sakripisyo para siyang kaugalingon o para sa tanang katawan. Dugo sa usa ka inosenteng mananap. Iyang isabwag dadto aron ang sala sa katawan sa Israel mapasaylo, ma-atone for 1 year. Okay? Muna siya, no? Pero apan si Jesus, labaw siya sa tanang pangulong pari kay siya ra ang nakalatas sa kalangitan. Buot pasabot siya mianhi gikan sa langit sa yuta aron pagtubos sa iyang katawhan, gihalad niya iyang kinabuhi. Pakatulo ka adlaw siya nabana og nibalik ngadto sa iyahang himaya uban sa iyahang amahan og naglingkod sa tuong trono sa Dios. Siya ra ang nakalatas, siya ra ang nakabuhat nga na. Nga naman kay siya anak sa Dios. Siya anak sa Dios. So muni sa igsuon, diyan nato iangkla ang atong kasiguruhan kang Hesus. Now, atong sabton nga the old covenant high priest was the mediator between God and the people through sacrificial offering and intercession. So kanining high priest is tigpatunga siya. No? Tigpatunga siya nga kaning makasasala nga katawhan. No, kaning high priest mao'y mag-ampo sa Dios ug magahalad og offering. No, sacrificial offering aron ang sala sa katawhan mapasaylo aron dawaton sa Ginoo ang ginatawag nga halad. Okay, timani, no, God is holy. God is righteous. Mugina sa ating butang sa tong alimpatakan perminti. And because He is holy and righteous, He will surely punish every sin. Musilot gayud siya sa sala. Kita nakalatas sa balaod sa Dios. Unsa may buhaton sa matarong ug balaan nga Dios sa mga tawo nga nakalapas sa iyang balaod, nakalapas sa iyang kabubuton. To punish. Silot. Nagdemand ang Ginoo og silot sa sala. And the only thing nga maka-pacify,
makatagbaw sa iyahang kapungot sa sala, kinanglan adunay halad. Kinanglan adunay dugo nga muawas nga naman. Kay ang bayad sa sala, kamatayon man. Ang kalag nga nakasala, hukman sa kamatayon. And atong sabton, no, nga ang Pangulong Pare sa Old Covenant is maghalad sila og kaning ginatawag nga kanang karnero or mananap nga kanang yakanero or baka, ilang ihawon, ipaawas ang dugo o katong mananap nga mo'y magsilbi nga puli sa mga makasala nga kato ang kapungot sa Dios ihamtang adtong inosente nga mananap ug ang dugo, no, maoy mo resulta covering sa ilahang mga kasalanan. But kana siya is temporary. 1 year na ang duration. Pero atong sabton niya si Kristo. Okay? Nihalad og sakripisyo. Si Kristo ang ato ang mediator, no? A mediator is one who mediates, that is the one who acts as an intermediary to work with an opposing side in order to bring about settlement. Unsaon man ni karon nga ma-settle ang makasasala nga katawhan sa balaan og matarong nga Dios. Nga dili man gini sila pwede no mausa nga ang balaan og matarong nga Dios musilot gid siya og sala. Kinahanglan adunay halad. Kinahanglan adunay puli, sacrificial offering. And muna ang gibuhat ni Jesus. Dili dugo sa karnero, dili dugo sa baka kanding. Iyahang dugo mismo. Ug muna siya ang nakahatag og katagbawan sa Dios nga kaning iyahang kapungot sa katawhan mapacify tungod kay aduna nay halad nga worthy to save the sinners, and that is Jesus Christ. Muna sa Hebrews 9:15 ayun siya si Jesus mao ang pataliwala, siya ang mediator, no? Siya ang nagsettle sa balaan nga Dios ug makasasala nga tao. Siya ang nagsettle nga sa usa ka bag-ong kasabutan aron ang gipanawag makadawat sa saad sa panulundon. Kay nahitabo man, usay nahitabo ang kamatayon. Masettle lang ang balaan nga Dios ug ang tao nga makasasala kung adunay death nga mo occur, and the death of the innocent is nga mo absorb sa silot sa Dios ug ang dugo precious enough to pay the price, the penalty of sin, and that is the Lord Jesus Christ. Busa, no, muna ang nagibuhat ni Jesus, no, sa iyahang paghalad sa iyang kaugalingon. Siya ang Pangulong Pari. O ang Pangulong Pari naghalad og worthy nga offering. O wala na ilaing mas worthy pa sa tanang worthy ang iyang kaugalingon mismo. Aron babayran ang sala sa katawan. Ang imong sala, ang akong sala, aron kita makatubang na sa Dios. Si Kristo mo ay atong kasiguruhan nga kung matubang na kita sa Dios, amahan, humanining kinabuhi. Ang dugo ni Jesus, ang iyang pagkamatarong mo'y nagputos ka nato. Aron ang paghukom sa Dios, dili na nimo maangkon nga naman. Tungod kay giangkon na ni Jesus, muna ang gusto nga kamaturan nga ipasabot sa magwawali sa Hebrews. Kay kung ikaw mo quit, ikaw mo give up, ikaw magpadayon, pag-deny kang Jesus, kinsa man, ang mo dipinsa kanimo. Panahon nga ikaw na moatubang sa Ginoo. Wala, ikaw. You will pay for your sin. And kabalo ka, padulong. Sa kalaglagan, ang imperno nga walay katapusang pag-antos. Look at the love. No? Muni ang gugma. Muni ang gugma nga kanunay natong masabtan ba? Nga, ang Ginoo
iyang gihatag, iyang bugtong anak, aron ikaw mapasaylo sa imong mga kasalanan. This truth nga muna siya ang mag-anchor ka nato sa kanunay. Nga bisan pag-unsa nga pagsulay ang mahitabo nining kalibutan of COVID kung sa ba. But the truth is, Christ has paid for my sin and kanagid ang atong comfort kanunay igsoon. Diya na to yang klang atong comfort dili tungod kay good health, dili tungod kay han kag sapi. No, that's not your comfort. Your real comfort is Christ has paid your sins on the cross. Anchor on that truth. Siya ang modipinsa. Siya ang imong labawng Pangulong Pari. And dili lang ang sakripisyo, no? Ang buhat sa Pangulong Pari, dili lang paghatag og sacrifice, no? But the high priest is also the one nga mag-intercede. Kanunay mga muyo sa Ginoo. Kanunay mag-aampo, no, sa in behalf sa katawhan. Okay, sa Hebrews 7:25, no, busa sa tanang panahon. No, imagine this, tanang panahon siya makaluwas sa mga muduol sa Dios pinagi kaniya. Tanang panahon siya makaluwas gayud. Naman, his sacrifice is infinite. Makaluwas gayud. Unsa man nga generation, he is able to save. Okay? Sa tanan nga muduol kaniya. Kay buhi man siya. Wa man ta nagalagad sa Dios nga patay nga nagpabilin sa kalugnanan. Buhi man ang atong Pangulong Pari. Ug asa man siya karon? Siya kanunay. Kanunay, meaning all the time nangamuyo alang kanila. Kumusta man ang imuang pag-ampo? Nabakay, kumusta man ang imuang prayer life? Kada buntag, pagmata sa buntag, dayon pagkaon. Ikatulog ko mag-ampo. Panahon sa magkaon ko, paniud buntag, paniud to gabi. Kung may hinumduman gamay, kung may mga mag-send of prayer request na, makampo ko, usay dili, balimtan pagali. We are not always faithful. Even sa itong pag-ampo. But you know what? There's someone who is so faithful. Praying for you until this time. Gaampo, kanunay kanimo. Kinsa man na, ba-comforting kayo, katong mga nakay na si Bina, gasin kog mga prayer requests sa mga kabalo ko nga moampo gyud. Di ibot pasabot na nga katong uban lugar nga wala ta mo gisinna no nga di gyud mo moampo, pero ato mga kuan ba? Naman tay mga gitawag nga core, no? Mga support group. Okay? Comforting kayo ba nga napitay mag-ampo bitaw sa imo nga sa imong lisod nga sitwasyon. Pero kabalo mo mas labaw pang comfort ana. Si Jesus mismo. Si Jesus mismo nga naa sa tuo sa trono sa Dios nagaampo kanimo. Can you just imagine that? Jesus is praying for you. He's praying for you. He's praying for you. So that's also the comfort that we have. We have an intercessor, Jesus Christ, the one who prays for us. Prays for us to endure, prays for us, no? No kay nga naman diri sa kalibutan there are nakhanikig mga temptasyon, dahan mga murag bot mo agaw sa tuang paglaom, sa tuang pagtuo. But Christ is constantly praying for us. Now, sa John 17:24, muning pag-ampo, sample o kanya sa pag-ampo ni Jesus. Kaning John 17 is gitawag ni sa the priestly prayer of Jesus. O kaning nga prayer, sultian ta mo dili ni para sa tanan. Para lang ni siya kanimo nga nagtuo kang Ginoong Hesus. Para lang ni siya sa mga tao nga ilah nga sila sumusunod ni Hesus. And Christ prays for them. Sa mga iyang prayer, Amahan, buot unta nako nga kun asa ako tuwa usab uban kanako sila. Sa maning sila, mga Kristohanon nga imong gitugyan kanako. Diba? That's a prayer. Katong nakaadto mig Singapore, diba? Enjoy kaming Bina. Among pangarap nga mamintag ba uban po namo to no, hinahan,
ito mga minahal sa kinamay, makaadto po nung tama. Pero wala man may, di ba, finances nga makalibre sila na ito katong rides, nga nindot kayo. You know what? Jesus Christ is praying for us. Nga kung asa siya, nasayang sa presensya samahan, kita po nga nagto kaniya, makauban sa iya ha. Og 100% ni siya nga prayer nga tubagon gayud, og si Kristo na ay resources. He has all the grace and mercy. Ato nang isgutan niya, to bring us there. Sumuni siya, no niya, aron makita nila ang akong himaya nga imong gihatag kanako. Di ba? Tungod kay gihigugma man ikaw, gihigugma man ikaw kanako, bisan pa sa wala pa buhata ang kalibutan. So this is now, no, this is where your comfort is. Jesus Christ is interceding for you and for me. This is our comfort. We have the high priest, the one who offers sacrifice and the one who intercedes for us. O garantiya gayud nga tubagon gayud sa Ginoo ang iyahang prayer. Sa amahan ang iyahang prayer. Because He is the Son of God. Praise the Lord. No? Si Jesus ang atong dako nga labawng Pangulong Pari. Nagsilyo, silyo guaranteed sa atong kaluwasan, pinaagi sa iyang sakripisyo ug mga pag-ampo kanato. This is our comfort. No, one day we will face God. One day we will face God and He will judge us, and we have that peace. We have that comfort. Why? Because our high priest, Jesus Christ, offered a sacrifice that satisfied the wrath of God and covered us now with His righteousness and constantly praying for us. Jesus is our high priest. Ikaduha, siya walay sala isip tao. No, ang high priest is dili lang ga offer og sacrifice no para sa Ginoo o ala sa kapasayloan sa sala sa katawan, di wala lang ga intercede. Ang high priest dapat is maka-sympathize. No, maka-simpatiya kanato. And tanawa sa high mo ni siya ang Hebrews 5:2 and 3, no? Ingon dari siya nga makahimo ang siya dari dili ni si Jesus ako dili ang high priest nga gi-appoint gitudlo. Siya nga makahimo nga magmalumo ngadto sa walay alamag, meaning makarelate sa mga walay alamag o mga nahisalaag kay siya sa iyang kaugalingon. No, ang high priest mismo nagapos man usab sa iyang o sa kaulayahon, meaning weakness. Ang weakness dari is masayop siya, mapakya siya. Okay? Tungod nini kinahanglan siyang maghala dili lamang alang sa sala sa maong mga tao kundi alang usab sa iyang kaugalingon nga mga sala. So, ang high priest is makasympathize sa mga weakness sa uban kaysa mismo na may weaknesses. Apan atong high priest Jesus Christ is able to sympathize. Okay? Pero wala siya sala. Ato na isgutan karon. No, sa Hebrews 14:15 ing sa kaya ang atong labawng Pangulong Pari, sa man ni, dili usa ka pari nga dili mo bati og kaluoy kanato sa atong kaluyahon. Hinuon sa tanang paagi siya gitintal sama kanato apan wala gayud siya makasala. Our high priest Jesus Christ was exposed to temptation. Lahi nga mga pagsulay nga iyahang giagian. Kung makaingon ka nga, grabe naman gini ako, pasag dako naman gyud kayo ni, di na ako makaya. Iksoon, when Christ dari sa kalibutan, grabe nga pagsulay. Grabe nga temptasyon niyang giagian gyud. Pero sa tanang paagi, kay ang enemy, no, kanunay gayud mag-attack siya kay gusto sa enemy nga i-disqualify siya. No, as an offering, worthy offering to pay our sin. Kay one sin, o salang kasala, nga iyang mabuhat, dili na siya worthy as a pleasing sacrifice. So grabe gayud ang mga pagsulay.
nga giagian gayud ni Jesus. Even ato ma-witness no dito sa cross sa Kalbaryo. Dito sa yun nga klase nga hagit or pagsulay nga iyang giagian. Even sa Garden of Gethsemane, no? Nagampo siya, Ginoo, kung pwede pa lang, kuhaon mo ning kupa. Pray nga siya, dili ang akong kabuton. Kung dili ang imong kabuton, Lord, mo'y matuman. No? The struggle is real. But Jesus Christ never sinned. Wala gayud siya makasala. So, ang pangutana diri, nganong makasimpatiya man si Jesus nga walay sala kanato nga makasasala? Nganong makasimpatize man siya? Okay? Sa Hebrews 4:15, hinuon sa tanang paagi siya gitintal sama kanato. Kabalo siya unsa ka lisod, unsa kaning kana ang magnitude o ang intensity sa temptation o sa mga testing sa kinabuhi. Kabalo siya unsa na siya kabalo siya unsay feeling ana. Kabalo siya unsa na ka bugat nga klase nga temptasyon o pagsulay. Kanilate siya. But he never sinned. Ang problema lang nato, kay once nga maka-encounter ta o dako o bugat nga mga pagsulay, temptasyon, abutang res tong utok, kay tao ra mo give in na lang ko. Jesus knew how the magnitude of sin or kanang temptation, sa temptation, o sa pagsulay, but he never sinned. Wala agad siya makasala nga naman. Because he is the Son of God. Wala agad siya makasala. Kita makasala. So that's why makarelate siya sa tuwa tungod he knows no, ang intensity o ang magnitude of sin, pero wala siya makasala. Si John Owen, ingon siya, Christ's sympathy means that He is concerned for us. Christ is concerned for us when we are hungry. Kay kabalo siya. Kabalo siya. O say feeling nga gutom. Nakatesting na ba kagway kay kaon? 3 days, 3 nights. O pag ininom ng tubig. Makarelate siya kung wakay paniud to. Kaya siya, kay feeling siya nga wasay. Diba? He knows the feeling. No? He's concerned for us when we are in trouble. Are you in trouble right now? COVID troubling you? Christ can sympathize with you. He's concerned for us when we are tempted. Kisaman. Kita we are exposed to temptation. Christ is able to sympathize with us. But He never sinned. So that's why Christ is our great high priest. Kay dili siya layo kanato ba? Dili bitaw siya ito nga others. Kung dili, He knows what you feel. He knows the feeling. He knows what you're going through right now. He knows, kabalo siya unsay impact sa COVID sa imong kinabuhi. Kung ikaw na wadag minahal sa kinabuhi, He knows that. The feeling. Kahilak man gali siya katong si Lazarus, no? Namatay. He knows that. So ayaw pagunaw na nga kaning imong Dios layo ra murag nara sa iyang trono katanaw-tanaw, no. He is with you. He can sympathize with you. That's why gi-encourage ta. Excited na kay ko katong come to the throne of grace. Okay? Si Jesus ang atong dako pangulong pangulong pari tungod kay siya walay sala. Adunay kahingawa kanato nga nagatubang og mga pagsulay sa kinabuhi. Pagsulay sa kinabuhi, He knows the feeling. That's why He's able to sympathize with you. So come to the throne of grace. Karon, atong nasabtan ang pagkadako ni Jesus isip pangulong pari. Nga siya mo dipinsa kanimo siya ang imuhang ang high priest nga naghatag og sacrifice, siya ang high priest nga nagaampo, siya ang high priest nga makasympathize. Karon, isip magtotoo. Unsa may atong buhaton niini? Unsa may buhaton nato? Naay duha ka butang. Huptan nato pag-ayo ang atong
pagtuo. Huptan, unsa man yung word nga huptan? Ang bot pasabot ani to cling tenaciously to our absolute trust in Him as Savior. Huptan kana, no, huptan gyud nato pagayo. Meaning, dili nato tugutan ni mga pagsulay nga maoy mulangkat sa atong paglaom. Di nato ni tugutan ng COVID nga maoy mulangkat si muang kalipay diha sa Dios. Hupti na. Kupot. Because Christ alone is your only hope. Siya ra gyud ang high priest, wala na lain. Cling to Him. You know? Cling to Him as your Savior. Trust Him. No, sa 2 Timothy 2 verse 12, kung magpadayon kita, kung magpadayon kita sa atong mga pagantos, kung kita magpadayon sa paggunit, no, diha sa atong mangluluwas kay ang tinuod nga nagkupot, ang ebidensya sa kinabuhi is nagapadayon sa tuo bisan sa pagantos. Di gid makita ang tinuon nga nagkling, naggunit nga hugot diha kang Hesus. Sigurado gayud nga maghari usab kita kaniya. Pero katong ni give up, unsa may po? Apan kon ilimod nato siya. Ilimod usab niya kita mo kani karon. Ha? Kumingon ka, di na ako kaya. Mubalik na ko sa akong daan nga kinabuhi, di na ako kaya. Di na kaya ang temptasyon, bugat na kayo. Musalom na ko sa pagpakasala. Ilimod. Ison, ilimod. Usab kaniya. Muni ang warning, no? Kay kanato ng mga Kristohanon. That's why we need to cling. So nga, mingon kang wala man ako gilimod si Jesus. Nagadagto, mangyapon ko siya. Nagabuhat mangyapon ko sa ministry, gabuhat mangyapon ko og Bible study, gapil mangyapon ko og simbahan, wa man ako sa gilimod. Chill ra man akong kinabuhi. So naay paglimod nga murag dili klaro, pero gilimod na may dinimo siya. I'll prove you sa imo. Sila no sa Tito 1:16. Sila nga nagpahayag nga nakaila sa Dios. Sila nga nagpahayag, no, nag-Bible study, nagatuo sa kanang usaba ka ilahang ginabuhat diha. Sila nga nagbuhat murag religyoso nga buluhaton nga simba kada Domingo. Sila nga nakaila nagpahayag. Pero ngano man day, apan naglimod kaniya pinaagi sa ilang binuhatan. Unsa man ilang binuhatan? Sila dulom tanan, masinupakon ug dili mapuslan ala sa tanang maayong buhat. In reality, they profess their faith in Christ sa lips, but they deny Him in their deeds. Walay connection ang ilahang profession o ilahang buhat. Wala. Muna yung mga tao nga maabot ang judgment day, muatubang na sila sa Ginoo. Mingon si Jesus, pahawa kamo kanak sa akong atubangan. Wala ako makaila kaninyo. Apan kani mga tawa na mingon, Lord, wali mi, Lord, tulo mi sa kids, bahog mi sa mga pobre, gabuhat mig mga miracles imong ngalan. Pahawa, mga masinupakon sa Dios. So, sakit na. That's why you need to constantly check yourself sa imong pagtuo. Kanunay gayud kini siyang susiha igsoon. Kay basin lang. Imo nang gi-deny ang imuhang maluluwas diha sa imuhang binuhatan. Wala na connection ang imong profession diha sa imuhang binuhatan. Busa kay huptan, no? Mutong una, huptan. Ang ato ang pagtuo, huptan dili ato ita mabuhi. Ang kanisa nga once again nakaangkla diha sa sakripisyo ni Jesus dito sa cross.
og siya mga pagampo. Diha gid nato iyang kala. Anchored in Christ permente gyud. Diha ta og sigurado gyud nga di gyud ta malumpag, di kita mapalid kay tungod kay si Kristo is able to hold us. Ikaduha, manuol kita sa trono sa grasya uban sa pagsalig. Okay, busa tungod kay matarong man. Tungod kay gimatarong naman kita pinagi sa pagtuo kang Kristo, maayo na ang atong sa relasyon sa Dios, nahitabo kini tungod sa gibuhat sa atong Ginoong Hesus. Nganong gi-welcome man ta sa kaning gi-encourage man sa magwawali sa Hebrews nga mga Kristohanon muduol sa trono sa Dios. Ay kahadlok, nakaisala ay kahadlok. So, duol in taon, duol. Kaya nga naman, si Kristo nagmatarong na kanimo, madawat na kas Ginoo, nabayra na ang sala. Duol, maayo na ang relasyon sa Ginoo. Duol. Tungod sa gibuhat ni Jesus ito sa cross, dili na ka sinalikway, sinagop na ka sa Ginoo, duol sa trono sa grasya. Pahimusli kini. Okay? Kay ingon sa kay pinaagi kaniya makabaton kita og kaagian mining nanay way nanay dalan pinagi sa pagtuo paingon asaman sa maong grasya nga atong gibarugan og kita magmalipayon sa atong paglaom sa pag-ambit sa himaya sa Dios. Duol kita sa Ginoo kay tungod kay si Kristo sa iyang kamatayon. Welcome na. Welcome na. Si bisan kinsa nga moduol kang Kristo sa Ginoo pinagi kang Kristo, you are welcome. The throne of grace is open. Everyone can come. Muna yun ni Jesus, come to me. All you are weary and heavy laden, and I will give you rest. Come to the throne of grace. Come. Ay, kaulaw. No? Ito mga bulanon. Dari, sa mga bulanon. Dindot itong mga nasa buhol kay kung pista daw dito kay kung sa Batag Balay sige daw pangaway ka mali mo dari ni pista kaon. Ikaw na lang gid magkuan kun daw ka daw magkuan mo kaon. Maulaw na lang jud bitaw ka. Asa man akong balibaran ba na ako niyo sa bani? Okay, come dali. Ay kaulaw ka makaon. Di mata kaila. Kaon lang kay pista karon. Okay. The throne, okay, the throne of grace is open. Come. No, nganong kinahanglan man kita mo duol sa trono sa grasya sa Dios? Why? Why man? Duha ka butang aron makadawat og kaluoy nga atong gikinahanglan. Unsa man ning word nga kaluoy? Mercy has to do with kindness and compassion, and it is often spoken in the context of God's not punishing us as our sins deserve. Mercy is often equated with the deliverance from judgment. Now, every day, we sin. Okay? Makasala kita. That's why, come to the throne of grace. Aron ka makabaton o makadawat o kaluoy kay matag-adlaw, matagkaronog ugna, unya, makasala ta. That's why we come to the throne of grace. Because every time you sin, remember, every time ka makasala, you deserve judgment. You deserve punishment. That's how we come to the throne of grace. Kay mercy ang atong gikinahanglan. No, remember, kini sa the Pharisee and the publican. Ang Pharisee is usa ka kining ginatawag nga magtutudlo sa balaod sa karelyuso nga tao ug nagduol sila sa templo di sa parable. Unya kaning Pharisee ningon siya nga Lord, salamat kay ako dili pareha sa ning publican, dili ko pareha sa uban. Ako Lord ga fasting ko, ga pray ko, gahatag ko sa kabos ug daghan siya iyang gaboss siya sa iyahang mga naabot. Nga Lord, dawata ang akong mga pag-ampo, dawata ko sa imuhang gingharian. Kay muni Lord, ang akong resume Lord, listahan Lord, muni akong nabuhat para si mo Lord, ipuro ko nimo dawaton ana. Then kaning publican ni duol sa Ginoo, niluhod, dili naman gali siya makatanaw sa taas, niluhod siya. O muni ang giingon, apan ang tigpaningil sa buwis, nagtindog sa layo, wala gani mo, tanaw nga to sa langit. Apan, nagpukpuk siyang dugan ningon, Ginoo, o Diyos, kaluy ako, makasasala ako.
This is how we should come to the throne of grace. Dili ta mo duol sa murag throne of grace, nga murag gabragta sa ato mga nabuhat. We come to the throne of grace knowing that we are sinners. Kanis, ang publican ni duol sa throne of grace, sa Ginoo, makasasala sa meaning, deserve niya nga silutan. Deserve niya nga siya hukman sa Dios. Lord, apan he begs for mercy. This is the attitude that we should be having every time we come to the throne of grace. O kung sa may result sa sultihan ko kamo, kining tawhana, may pauli siyang balay nga maoy gimatarong kaysa usa. Kay ang matag usa nga magpataas sayang kagalingon, ipaubos. Apan ang magpaubos sayang kagalingon, ipataas. When you come to the throne of grace, do not brag sa imong mga accomplishment nga Lord. Murag na ba na inana ilang ilahab itong confidence nga tubagon jud ko sa Ginoo kay nagapira ba ko kan ba wider, daghan ba kog nabuhat ka maayo, daghan ba kog nabuhat ka Lord. Then murag diha bitaw ang nakaangklang ilang tubagon jud ko sa Ginoo kay good boy, good girl magugo. No. You come to the throne of grace with a humble heart, begging for mercy. Lord, kaluoy ko, Ginoo. Maluoy ka. Sa imong mga pagampo, makita gyud diha ang imo pong bitaw tinuod nga kasing-kasing. You know what? Sa akong prayer, sa una, makita na nako ang progression sa akong prayer. Sa una, pray ko, murag, kanang gamay ra gyud ang portion sa kining ginatawag bitaw nga confession of sin. Lord, pasaylo ako sa akong mga sala and sa akong mga binuhatan, Lord, pasaylo ako. And then, Lord, please, protection, Lord, tas kinabuhi, Lord. Dahan kayo ang mga listahan nga akong gusto pa ngayon, pero ang confession, murag, gamay lang. Pero karon bitaw, kabalo mo, ubay-ubay ang panahon nga ako igahin sa akong pagampo, pagkumpisal sa akong sala. Maghatag kog panahon nga magayog pasaylo o ikumpisal kitong sala nga dili lang unsa ko ni katog yung specific nga sala. Because kabalo ko I am going to the throne of grace nga ang Ginoo nga akong gidwalan balaan. Confession. Sa 1 John 1:8, kay kung moingon kita nga wala kitay sala, gilimbungan nato ang atong kagalingon ug wala ka nato ang kamatuoran. Duol. One of the kanitong timailhan sa tinuod nga pagtuo, kabalo mo unsa? Kanunay nga pagkumpisal sa sala. Kanunay nga pagkumpisal sa sala. That's gagaduol jud ka sa throne of grace always. Kaya nga naman sa verse 1 John 1:9, apan kung isugid nato sa Dios ang atong mga sala, siyang matarong ug matinumanon sa man siyang saad nga upasaylo gayud sa tanan natong sala ug mohinlo sa tanan natong kalapasan. So come to the throne of grace. Kung ikaw nasayop karon na napakya sa karon si mong saad sa Ginoo, kung ikaw nakabuhat og sala o sa man imong mga kapakyasan, laway nga nahuna, come to the throne of grace. Dol. Ayaw tago-tago diha. Na uban ko makasala kay murag di na lang ko matug, way na maulaw man ko, di na naman kumutog simbahan kay bas. Wala na say tambal. The remedy is here. Come to the throne of grace. And you will find mercy sa ani. You will find mercy. Kaluyan gikas Ginoo igsoon. Magpaubos ka sa iyaha atubangan. Jezreel, ako lang ikaw, to say that we are sorry for our sin is mere hypocrisy. Why? Unless we show that we are really sorry for them by giving them up. When you come to the throne of grace and confess your sin, it's more than sorry. It is also an act of repentance. Giving up your sin. Forsaking your sin.
begging for the mercy of God. Ikadua, last one. Aron madawat ang grasya nga atong gikinahanglan. So na difference no ang mercy o grace. Ang mercy is okay, ang ayan ta silutan apan dili kanang gikaluy-an ta sa Ginoo. Kaning grasya is aron madawat. Okay, kaning grasya is grace includes kindness and compassion but also carries the idea of bestowing a gift or favor. God is always extending a blessing to the unworthy. Don't you know nga tanan nimong nadawat nining kinabuya, even ang pinitik si mo kasing-kasing mong gininhawa karon is an act of mercy. Nganong uban mga ingon siya nga nakasalanan ko kagahapon nganong karon buhi pa man ko. Grace na. Unworthy ka pero gitagaan ka sa Ginoo kinabuhi pagyapon hantod karon. So it's a grace every time we experience the goodness in spite of this pandemic COVID-19. It's an act of grace from God. Wala kay ginatawag nga dili ka deserve ana. But He gives grace to you and to me. Tanawa. No, this is an example, okay? Kanina example publican kani si Pablo. Si Pablo adunay thorn of the flesh. No, adunay say physical nga sakit. Physical nga sakit as a human. Si Pablo gusto siya ma-relieve ani nga physical ailment nga iyang na-experiencehan. O niduol siya sa Ginoo nang hangyo nito, niduol siya sa throne of grace. Ingo siya makatulo ako nagampo sa ako sa Ginoo mahitungod niini. Nga iyang tangkwaon gikan kanako, iya kong ayuhon, iya kong i-relieve aning pain sa flesh nga akong yang gidaladala sa dugay-dugay na nga panahon. Nagampo siya. Unsa may ingon sa Ginoo? Apan sa mingon kanako nga akong grasya igo na alang kanimo kay akong gahom gihingpit diha sa kalayahon. Sa ingon niya na, labaw na kong kalipay ang pagpasigarbo tungod kay sa akong kaluyahon. Ang gahom ni Kristo mulandong nganhi kanako. No, balik ta. Remember si Pablo nagduo sa throne of grace, wala siya ni kanibitong sa kung yung tanawon karon sa Christian circles no. Uso yan ning ginatawag nga declare your healing. I declare healing. I declare nga maayo ko sa akong sakit. I declare nga ma-relieve ko rin nga pain. Anya, kung dili daw ka maayo, kulang imong pagtuo. Kulang. More pa to give, more pa to hantod maayo ka. Si Pablo, wa man gitubag ang iyang gusto nga maayo siya sa iyang physical nga sakit. Baka ingon ba ta nga si Pablo kulang sa pagtuo? Pablo, murag katulo dungagi mga kwanta kay Pablo sa guli og declaration. Wala man. Because kaning grasya, the throne of grace, kabalo, timanan po nato butan sa unahuna, when you come to the throne of grace, you are coming to the sovereign God. And the grace that He bestows is sovereign grace. So dili nimong pwede mabutan ang Ginoo sa iyang gusto nga action sa imong pagampo. Okay? We beg, we ask for healing, we ask for deliverance, but it is God who answers prayer in His own way because He is sovereign. Na iyang grace is sovereign. Kaya dili nato siya pwede mabutan. Pero naa siya mas dakong plano sa katubagan kang Pablo. Kay sa iyang kulayahon, sa iyang pag-experiencar nining physical ailment, mas mapadayag igsoon ang gahom sa Dios sa iyahang kinabuhi. So, enough of declaration of healing sa imong kinabuhi. Enough of that. Wala na. Dili na tinuod. Come to the throne of grace. Iyampo. Hangyo sa Ginoo. Beg for His mercy and grace.
But remember, you are coming to God who is sovereign over all things. So whatever your needs right now, come to the throne of grace. He will sustain. Okay. Ang garantiya, okay, sa atong kaluwasan, wala nakaangkla sa atong kusog o abilidad sa paglahutay. Yes, God, the Bible commanded us to persevere, to hold on to faith, to persevere, padayon, ligon. Pero wala na angkla diha sa imuhang kusog. Wala na kaangkla diha sa imong abilidad nga maayo ka. Wala na kaangkla kung asa man ka nga ministry. Wala diha na kaangkla igsoon. Ang atong wala na kaangkla ang ato ang kaluwasan sa atong abilidad sa paglahutay. Kung dili asa man anaa sa gahom ni Hesus sa pagsustinar kanato pinagi sa iyang grasya. He is the one who sustains you. Why you are keep on holding on? Why you keep on persevering? Why you keep on doing that? In spite of COVID, in spite of challenges in life. Who sustains you? The grace of Jesus Christ. So dili gyapon nimo pwede makredit si mo kagalingon nakalahutay ko tungod sa kusog. No. He acts to do and to will to help you persevere. It is Jesus himself, your great high priest, is the one working in you and through you so that you will be able to persevere. Kini nga kasiguruhan nakatukod. Asa nakatukod? Nakaangkla sa iyang buhat sa pagtubos o pagampo kanato. Si Jesus maoy magdala kanato sa atong puloy-anan. Amen ba na? Siya magdala sa atong puloy-anan dito sa langit. Muna, this is the greatest comfort of all. Yes, I persevere. Yes, I hold on. But it is Jesus, the one who will sustain me in this life. COVID, you are nothing because Jesus is with me. Financial trouble, you are nothing because Jesus is with me. He is the one sustaining me until this time. Jesus, always anchor on Jesus Christ. At pakpakan ng buhay nga Diyos. Praise the Lord. You know what? Providence kay sa Ginoo. Nganong kaning wali natunong sa kuha sa ako sa akong sitwasyon karon. It brings me comfort. Okay? It brings me comfort. The throne of grace is open. Now, this is the gist of our message. Si Kristo ang atong dako og pangulong pari. Makatagamtam. Makatagamtam gid ikaw. Garantiya gid ni nga ikaw makatagamtam sa saad nga kapahulayan. Ikson, if you're restless right now, han ka gubot imong hunahuna dahil pagsulay, come to the throne of grace. You will find mercy and grace in time of your need. Let us pray. Lord, we thank you so much for your word this morning. Salamat kay Lord for comforting us. Thank you so much because your word is alive. It penetrates to our soul. Thank you so much, oh God, that the throne of grace is always open. Lord, we come to you. I ask for comfort, for grace upon your people. I pray, oh God, that your peace will reign over their hearts as they surrender their lives unto you. In Jesus' name I pray. Amen and amen.